Nati og minahal kong matalumnon. Today is November 5, 2024. Okay, opening na sa Burgeran G kanang kuan. G Burger Time diri sa lungsod sa Matalom niya. 24 oras ni siya. Alas 2 ang opening karon niya. Atong pangutan og unsay mga produkto nila diri. Okay. Day. Unsay mga kuan ninyo diri mga baligya. Diri sa baligya diri ko. Natay buy one take one cheeseburger, beef burger with egg, beef burger, cheeseburger with egg, otlong, cheesy otlong, jumbo hotdog, jumbo cheese dog, naaputay haman cheese, ham with egg. Mara, unya unsa man agpilay presyo aw magdepende sa ko ano? Order. Ang atong beef burger nakabigat lang og 42 pesos, buy one take one na siya. Ang atong cheeseburger is 62. Ang beef burger with egg 70. Cheeseburger with egg 90. Cheesy footlong is 93. Mao na siya buy one take one. Ato pong jumbo hotdog o jumbo cheese dog. Buy one take one po siya. Naaputay haman cheese, ham with egg, mao na sa solo order. Nya unsa may kuan? Inig opening ninyo unsa may inong So karon nga opening pakulo? ba? Unya ang opening alas 2 sa hapon. Natay promo, natay free soft drinks. Okay. Every one purchase. Unsa man sa kanang kuan ni ma'am kanang 24 oras? Yes. Open to 24 hours. Okay. Soroy na mo dire unyang alas 2. Nya maunig mga angels nila. Yabe. Maunig mga beauty with purpose ang mga puro ina soroy na. Sorry mo niya dari guys. Alas 2. Okay, maunig ilahang pag-opening niya. Libre ni sa libre do. Free soft drink. Oh, soroy na mo dire unya mga gwapa pog mga pro dire. Nya 24 oras din. Yes pa. Okay, mauna ni opening. Okay, mauna ni opening sa G Burger Time diri sa lungsod sa Matalom. I hope nga atong suportahan o tabangan ni ang mulahutay ang ilang Burger Time diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinud-anay nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.